tayo. Okay. Morning. Exercise time. Milo.
Ow! Ow!
Hey! What? Yan! Aray! Aray! Ha? Pilipino kita. Oh, natayan. Ada talo nak. Ah. Hindi ka lamang kat. Natuntong na yan na sana ada wheelchair na ay. Oh. Hindi ka na wheelchair. Wheelchair na. Ha? May wheelchair na yung angin. Ang wheelchair na to ubay. Ubing. Sa bali na hindi na kay nga pa. Ah, Pilipino ba? Pilipino kung data ka ni. Ay sa duwa. Sa puno dito. Ya itu nangis ya Pilipino sa dato yung program ng ito eh Pilipino sa bata. Napainit ah. Ah, Painit ah. Sumurik. ang sulit. Ah, Sumurik ka? ah, Sumurik ka? Kasi nagagawin din, hindi kaya gurnong. oye, pai. Very good. Timbul aja kung kayo ng market. Kaya naman. Pwede pag check-in mo pa dyan. Hotel ko pa, sige na ng tatang ko. Birthday na payo na. Hindi na pa eh. Bahay lechon pa eh. Bahay kalding pa eh. Hindi. Yeah. Natari hindi nangisip dito. Pilipino data. Ayan. Puri data. Kita kalala kaya tikwa ko na. Buti na na. Kailangan ko mga. Terus berikan tu buat nakalaan mo na. Pilipino di jaya itu di jaya Pilipino pa jaya. Yay? Right. Nataraw mo umar? Right. Oh. Ke Pilipino kung manang sa jaya di suli jaya kung manang ide. Jadi bahay nga na. Ah. Ulit data nakablaw man bakit nanakan niya si mana skin to na pili. Mexicana? Ah, Mexicana? kana dia. Ah. Isa ba ni? Isa ba may atan? Ampay? Dito ni pakete dua di kalma ay palunga na mo di pa di sa pam. Madi pa, nag-green pa eh. Hindi ka makabungan. Nakaabong. Sabi ulos na. Kaya kaya nga ito. Nag-dito di kalma sa dito. Dito ni kay. Nung daw lang kayo. Kung sa udo, may mo pamunta. Namun ta genta ko matihan. Jaya ini. Sa udo. Ha? Sa udo. Wait. Kanta pa di ko na. Kaljenta. Ang tanong. Bigina. Wala. Dapat maamo dyan aso kang nyamon ka na July. Awan ka mo awan di. May kumain na kita na. Masapa do. Masapa ta. Masuk chok. Gestoy, amon. Ay gusto eh. Magalas sa chon. Mana ta kita lutog guys. Banda lagi tuludan. Lagi tuludan. Yang tuludan di kuping. Sampai. Terus tu ni naik. Ya itu na. Pariyamay, hindi pa nga tiraan. Oh, ada mele moten. Tiraan ta. Ni. Saya nak bini kau matay magtibungan na. Nanti kemarin saya jatuh sabung na mapagano maramon dato yan. Yay. Kamarin ko na.
Ang sabsabungan. At dadang yung matay damay. Hindi man na. Ano? Ternyata hindi may naso ng tuwan. Kado sa ringit na na Malang. Narinig ko matirain. Matangkay. Ulbo tayo. Loko. Di ate, tirahin mo na yun. Ito mo na, kanahin niyo mga pagkatalag, pagkatalag mo na yun. Ikata. Tiraan to.